Sa unsang paagi ang katilingban karon naghimo sa mga pasidaan ni Pedro nga mahinungdanon kaayo alang kanato karon. In the first place, unsa day ang pasidaan ni Pedro? Daghan kaayo labi na sa ato ang kapanahonan karon sumala pa ni Apostol Pedro nga maakusahon kaayo. Nga bisan gani ang mga manulunda sa langit dili makahimo sa pag-akusa. Kana ni ay nga kahimtang sa katilingban karon atong makita kana nagpadayag nga si Satanas naglimbong sa mga katawhan o sa katilingban niining kapanahonan karon. Diha niya na sa hinay-hinay sila nalimbungan ug nga moabot sa punto nga sila dili na gani motuo usab sa balaod sa Dios. Tungod kay kana mo'y usa ka salamangka ni Satanas nga sa diin dili na sila motuo or himuon nila nga walay bili ang balaod sa Dios. So diha niya na kita napasidan-an o napahimatngunan nga kana siya nga mga pamaagi ni Satanas aron nga bisan kitang mga katawhan sa Dios mohimo nga wala na unyay bili sa mga balaod sa Dios pag ato na kini siya nga isalikway.